40 kamatuhan sa Lapu-Lapu City ang ipaubos sa assessment sa Division Office aron makasugod na sa ilahang kaandam o pagsukod sa ilang kaandam sa expanded limited face-to-face classes. Si Luan Merondina sa report. Kini ang pipila sa mga grade 3 students nga misalmot sa simulation sa expanded limited face-to-face classes sa Timpulok Elementary School kagahapon sa buntag. Sulob ang ilang school uniform ug face mask, ang matag usa may dalang school bags ug hygiene kits nga gisulod sa plastic box. Sa entrance, may mga magtutudlo nga naka-PPE ug migiya sa mga bata sa pagsubay sa triage area, diin gikuhaan sila og temperatura ug nag-sanitize sa dili pa mosulod sa mga classrooms. Nakasanitize usab ang mga classrooms ug limitado lang ngadto sa 12 ka mga tinunan ang matag klase. Aron masiguro nga adunay physical distancing, gibutangan og markers ang pultahan aron mugiya sa mga tinunan paingon ngadto sa ilahang designated nga mga lingkuranan. May air purifier usab nga gibutang sa matag classrooms ug matag duha ka oras kuhaan og temperatura ang mga tinunan. Gipasabot sa Principal Amor Tero nga gihikay na nila ang tanang mga rekisito aron mahatagan sila og safety seal ug malakip sa expanded limited face-to-face classes. Ug isip pagpangandam, mihimo sila og simulation. Apan kay limitado lang ang mga tinunan nga tugutang makasalmot, mga grade 2 o grade 3 students lang una ang ilang unahon. It's because these pupils need more assistance from the teachers, especially sa reading skills sa mga bata, ma'am. So mao ni gipili sad nato ang grade 3 o grade 2 kay sa primary level sila man ang mas dagko-dagko. Gibutyag ni Dr. Reynold Vilos, Chief Education Supervisor, School Governance and Operations Division sa DepEd Lapu-Lapu City, nga sa 40 ka mga tunghaan nga gipaubos sa assessment, 25 lang kanila ang nakakumpleto na sa mga rekisito. Atong target nga next week masubmit na nato tanan ang mga documents nga ma-endorse nato ngadto sa regional director for the issuance sa safety seal. Gipahinumduman usab ni Vilos ang mga school heads nga dili kinahanglang pasalmuton ang mga tinunan sa simulation. Issuance sa safety seal wala nag-require og simulation with the learners. Klaro kaayo sa ato ang guidelines nga ang simulation among the school personnel. Sa March 14 pa, opisyal nga magsugod ang expanded limited face-to-face classes. Apan matod sa principal nga may pagtugot man sa mga ginikanan ang mga tinunan nga misalmot sa simulation kagahapon. Nakita na mo, ma'am, nga nangindot nga na ang mga bata kay tan-aw man namo kung unsay mas maayo. Unsay mas maayo nga ma-improve pa gyud ang among protocols kay naaman joy mga makita nimo sa actual good, ma'am, nga dili nimo makita sa personnel lang. Mas maayo tong naay mga bata gyud. Gitataw sa DepEd nga dili rekisito ang vaccine cards alang sa mga tinunan nga mosalmot sa expanded limited face-to-face classes apan gikinahanglang bakunado ang mga teaching personnel. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.